Hello guys, magandang hapon po. Ayan, ngayon mag-i-Ilocano challenge kami with Samya. Anya sa'yo. Ganyan, ang magtatagalog guys, kakain nito. Good luck sa amin. Meron kami dito, gatas. Kapag di niya na talaga kaya, iinom siya ng gatas pero mayroong punishment. Okay. Kaya panalo na yung dalawang senior natin batikan sa pag-Ilocano. Ano lang to, sisiw lang sa kanila. Kasi yun talaga ang lingwahe. Pero marunong naman kami, kaya lang Basit lang. yung iba, Start na ha. balik ko. 5, 4, 3, 2, 1. Kain na. Ay. Okay, subo. Wala, kakunti. Naimas. Naimas, nalaeng. Ang tiligaya. Naimas. Nagasang? Makaibibitsan na guys. Makaibibitsan na ang tiligaya. Wala. Ay. Dalawa. Mayat. Guys, ano ba yung guys? Nagadaw na. Makan ka lang. Ajay guys ka, ajay ti awag tayo. Ibusin data, nakadukan. Kawayan te. Mati tagsaon, hindi na kayo tagsaon. Kawayan na kaya. Ilocano challenge. Kama si Kapay lang. Tago ni Ante. Sige, basit kailangan. Tabakan mo. Diyak makasaon. Ganda na guys, nayunan tayo. Tisos na. Tanong na imas. Naimas, nagasang. Next and Medyo sa kamot. Saan ka mata? Salamat happy birthday girl. Anya Ante. Anya Ante. Naakang. Nyam. Medyo. Kaya duwan ng Kaya ka lang sa mga ti Samyang guys. Tagalog. May abang kumukha siya, okay lang yun kasi ano. Mix, big bro. Explain kayo. Tanong ano. Madi lasa na. Langhang. Nagmati talaga. Kaya naggasang. Gasang. May sapay lang. Anya, mapudpudutan ako. Agbaling ka ginom. Adda ko ana. Nunong madagos ka. Happy birthday girl, madi magsao. Game. Ano DJ? Ano ti? Ano ti? Ano ang dayo? Nung birthday mo? Awan. Awan. Sigkiriwe. Adamat tinatan ko. Anyamat din. Itong bata ay baka ni kwa. Itong bata ay baka ni Ale. Ikuha tayong mata. Dar tayo man o. Nalpasan ti birthday mo. Tumbay lang ne. Tato lang. Made. Adati kwa na. Agsalod-sod ti. Agbalay mo mada kwapay. Parusa na. Consequence. Anak ano? Diyos ka. Ang sangit na Anya nga ito ubraan nyo. Kabutong dalang arutag sa ako. Kabatang dalang arundag sa Ano Ante? Naggasang. Ante, yung ante ko, Ante na, Ante. Naggasang na ulay. Nagasang. Kaya. Madin kaya. Naggasang. Supay. Kakain na sila. Ay, agsao kayo, Maud. Nyek. Talahang kasi kayo lang makan. Latoy. Sakit eh, bukrong. Barong. Napudot si Igigay. Napudot. Kano ti? Giges. Anti pasinga. Udot dito yun eh. May sapay lang nakan mo. Adupay dayto ini. Sakit naman jak maramanan dayto. Sakit Paypay sila. rusok ko. Katanga Pa nga to, Jake. Kabagis. Nalaing pa Ilocano niya. Yung ni Wala antidatang. tawan mo niya.
30. Ay, 29. Ito'y tag 30. No, 29. Kunak no 29 pa ila. Ano nga tati ko ni Alex mo? Marami din naman. Nakano surprise na. Kunana, dama surprise na kini JJ. Inya nga ajay. Ate man Alex ante Surprise? Ano ba yung surprise? Tay problemahan tayo. Ha? Hindi Ano naman nga ron? ano yun eh. Siyempre nag-ano pa. Ajay word niya. Awa madi tayo Amo nga raw, ti surprise. Surprise! Aday na pa na. Ang ajay yun. Wala. Ajay yun. Tagwana. Bulaga. Pabulaga. Tawag na di surprise. Pasurpresa. Ang dati. Ang amin nyo ay Ilocano dita. Comment down. No, at dati. No, anak. Ilocano ti surprise ka no. Surprise ano niya tayo lugar ito surprise. At dati ko na pa pabungga. Pabulaga. Kamu. Madida na mo. Batikan dagitan. Madida. Agita taga Ilocos na lalaing launay nga talaga Ilocano. Na lalalim. Wala ang ti kami ti Ilocano may ay basi. Ate Basi-basi. Bata. Bakit? Kunang ka Naunog. Naunag ka rin. Naunag ka rin Ilocano naman. Di ka rin makalkali. Anaya daytang ay Ilocano. Tamadim makani. Tamadim makani. Di Ilocano na. Tayo, gawin tayo. Nangungarin mo din tayo. Ay, agsaw kayo nga men. Hindi kayo agsasao. Mga kayo mo tayo, ulit magiging makatagal. Kuha kami launay. Adda premyo gamin no kwa. Mano niya premyo? Madi makaraman na. Oops! Anya premyo, madima di Ilocano. Nangarap tayo Ilocano na. Adda. Ito nagtatay. Hindi, ito ka nagtatay. Nung madi tayo ang mote Ilocano na eksentidad. Adi na una. Adati ko yung arad. Adati tagalog ti premyo. Pasarabo na. Pasarabo. Ada pasarabo na. Pasarabo ka kwa. Premyo. O, madi na ang mo. Kasi adi surpresa mo. Tatay. Premyo, dati ko na. Oh, adda kwa. Ganti pala. Tagalog! Ay, Tagalog ka. Nasakit ti ko. Tikasin. Ibuso, dapat tigdam. Manjak kaya. Makasakit bago jiro pa ni DJ. Kaslada mo lang isa. Dati guys, times 3. Pwede kayo saon. Madida kaya te. Sa moving sa ang Ilocano nga ko ha. Ang ibitan na nanti pasay. Makasangsagi gasang. Ako nagsangit na. Madinagasan tunog. Pero Dito. hindi ate bibig na. Bibig! Ano ka ni Bibig? Ngiwat. Bibig mo lang. Bibig ka. Ngiwat. Oh, madika. Di ba Ilocano bibig mo? Bibig nga ro. Sige. Ilocano din yung bibig. Wag na raw yung bibig. Hindi nga ro. Huwag kasi ajay surpresa kasi ajay premyo maagay. Yung labi, bibig. O bibig ko na mo. Yeah, magton. Las data na. Kasara mo agitay nga senior mo. Oh. Las data. Hindi ko na mo. Mangan. Awa nagtagalog, awa nag-English. Ang Ilocano. Ay, wait lang. Ajay last gamin. Wait lang. Ilocano na. Ano to? Wala nang English ngayon ha. Halimbawa yung premyo dapat ano pa rin yun, Ilocano pa rin yun. Basta Ilocano lahat. Okay. Nya. Awan nga dagsa. Bubutag ako. Ano nga kay? Agtal na aklangan. Tang kailatan na dimat. Mabalin uminom. Murong kanya. Murong nga Ilocano. Basit, itiriter mo. Kasi dyan, hindi agala ka puligos mo kasi dyan. Patiriter na. Saan nga maibos mo data ka ba? Basit eh. Kanin. May data ko kumne, nagdalos. Madi ka nagtagtagari. Nagpudot dito yung Kumain. Madi kay may busatan, madi kay sao. Suno may bus na di tayo mag-awid. Dapat kuha tayo. Kapiak manon ko na. Ano dati yung makapkape? Kape. Baka kita man. Baka Makaigigop. mamaw. Guys, ni antipase agpuy-puyuto.
Kaya pante? Mangan. Naimas mo niya. Naimas ko man madinagasang. Adang ngarod ko ana. Ano? Challenge na nata paminta. Ne. Wala ka rin nagsawa. Agri ka magsaw ta. Kuwan, may ramang mo ka Tagalog. Bali namin ang datoy. Oh, nagbali. Anya arami doon. Made. Oo, aminom ka. Gusto na. Agsala ka. Te, Sulong na Ajay may isang won. Ajay kasgay mo na. Ayun ay tugtog ka. Nabuya yung Ajay, guys. Gajay ka, tay tugtugan ka. Iskara, iskirin, isulo. Di ka na eh. Kan, tag sulo Di ka ka. likod. Tugon na ka. Datan? Anya man. Ulam na kawayan mo. Tudo na ko yan. Kan. Tugawa ko. Wala na ilangang. Nawala. Madina kaya tagsala, guys. No aginom ka dato. Agsala ka. Oops! Guys. Oh. Dito, alam ka na. Madina yung baga. Kapag magkatatay, di ba? Dami nga English, bawal. Gayam. Isuti. Ayaw na mata, nagbasit. Tiriter ko nga ro din eh. Nagbasit pa eh. Aday, pakulot mo, pakulot-kulot. Kastane, kulot-kulot mo nga kastane. Kasta. Aday, Wala, patamat na. action mo. Ano niya na imas? Kug niya, di na mo. Di na magsaon niya. Kumagtar. Talagay, manutawin mo. Ako. 62 ako. Up! Tagalog. Mangan. Siyempre. Ilocano. 62. Manya. 6:30. 62. 82. 92. 62. Mangan. Mangan no, agsala. Magkasalsala ka. Agbalin ka ante, aginom kasto, yung magsala ka. Ano agsala? Rice, chicken may man nakatangtangkit ti bagimeng. Mangang ka na eh. Aginaw? Bakit inuman ako? Nagsala ka man nun. Ibasitam lang. Ika ante, paseng. Manutawan man ti paseng. Wow. Mga ganad ka ti saom. Manutawan man tay. Karaman tamami nun. Amin na. Ano pa yan? Ano? Agsala Aginom ka ka. ante. Agsala ka. Aginom ka nukwa. Oray data. Agsala ka mo. May man ang At dati. Kaya ito aginom, at dati kwa na. Punish me. Oh! Mga nang raw. Tikwa. Bagaman. Giman. Up! Magsala ka pa ilang. Mugsala! Tanong makainom ka. Di ba ka sa? TikTok mo. TikTok. Kaya mo dyan. Nalalaing na tayo. Nalaing nga sumala. Sige niyan, tayo manutaw mo. 62. Wow, nalaing nga binukat na. Nalaing sumumbat. Tayo manutaw mo. 31 na. Kaya nagbaak mo taon. Sabi nga hindi ka pa agasawa. Sabi mo Nag-asawa. Let's Agasawa ka? Tama. Pwede ka pa kamalaon na yun, ngay. Tingnan mo na. Sabay man di ko pa kasawa ka na eh. Dapat duwan eh. Ngagsaruna. Basta ilatan. Single. Singgo. Mangan. Kanya mo, tayo buskon. Nagbutog ako. Doon kay alam na namin. Naginom, maday. Made. Nagsala na maday. Ano plano ta? Day birthday mo? Awan. Up. Di ka mo laghanda. Nya man ang
Plano. Kasagana. Anya ti ko brown. Ayo te braom. Oh, mangan ka ni, mangan. Kayat sa agwa ni Mother Dragon. Nasa surot. Kaya tumat, madat balay na data sugar mo. Kaya ata, may pa tayo. Baka ano... Sika mo mangan kamat. Kunam mother. Nagadula. Pwede mo Ajay inang. mag-mas. Inang ko. Inang ra. Naglaingag sirip. Yuman. Nalengag dyan. Urila. Urila ag. Magbubutang ako nga rodang ka. Mangan ka. Palagsaok. Tiritir mo. Narigata. Kami nagbaset. Itiriter mo. Balinday tayo niya po. Jay, apa yung dim ka ni Kwan ni Alex? Dim amaraw, amamaraw. Nya ja. Sa nuno agaram ni Kuan. Ayun. Bade. Kapay ngay. Hapay ngay. Hapay haan. Awan. Kapay. Gaw. Gawan mo ang pinyam. Awan mo ano? Mangan ka mangan. Mangan. Alin pa ka na? Hindi ako marunong sabihin ko sana eh. Nagdito ko Ilocano eh. Nagsalaga. Naalaan ni Gigi. Sumula madiag sa. Badi kami nag-ararog adyan. Tuyak man ta makita ka gidi bibig da. Nakusik na gyud. Salakan, partner. Uy, kagsalan. Saru banggi ang Agpa tayo, ugma. sala tayo lang. Buwan, duwa kayo. Nagsala kayo. Talo tayo. Agsasabay May tayo. lang madig balinti. Talo. Bayat ko. Kapay sa kanay. Pwede kami Talo kami mga makain inuman. Ibusan tayo ata nga pansay. Nagadunay. Dahil kayo sumarunong nagsala eh. Lumahan kayo, si Daniel. Sala ka, kidde. Maka. Agsala kayo pa yung una. Bago kayo kwa. Nadali. Mauna. Tagalog ay. Nga amuna. Nga umuna Umuna. Agsala kayo nga. Haan nga ko. Kung kunanan sa lang, sa isog ibus sa pansit. Gusto mga taan. Agsala datan. Agsala kayo kagsalan. Kayo nagpat kayo, kwartet. Date agsala. Ano niya daw to? 500. Ay! Mangan. Data. Lampay, baset. Nyamat ka. Hindi, awan nga malan eh. Nagadaw pa inay. Nakusim mo, nakusim. Hindi mo nang magagaw. Di mo ngalingalin na. Telmon nga lang. Mabasig ti bibig ko. Ah! Na? Ungka. Ay, bibi! Si mama. Iwat. Oh. Bisit Tagalog yan mo. Mangan. Nagsawak tupay nga. Kadwo man tayo may busan. Nagsawak tupay nga min kunan ata. Diyak lang marunong gunoon eh. Nakabasol pa eh. Tiligaya. Kuna na talaga na eh. Nagasam. At dapat pakindat na. Sabi niya. Baglaki din ta nakasalan. Sabi niya. Sabi niya. Ang bagtadad ka ni Inang. Anya ka hindi ka pala babang mador. Inang! Double punishment. Madi kaya ni mother kami na. Saka taga-tilew, tigwa. Di matilew. Si Kayte, taga-tilew. Si Kwa. May sapa, basol mo. Tsakang. Hindi may bungsang. Ano, nagsaw. Tabok mo na nagalason. Kapapukisa na. Medyo pa'y masango. Payay. Gayam. Ang payngay. Nagtrabaho. Nagado-trabaho. Tabutag mo na. Nagbutagan. Di butag na.
Nagpadaya. Singlot. Sige, singlot. Kita kuman, madirumor na kita kigang. Dugong, kurang dugong. Ito yung nga si Kadig, sa o? Sasawaw. Oh, narigatan. Narigatan man ang. Makabasa. Damamot ha. Hindi na natin Nagrigat ti Sarakuso ka Mandya. Sarakuso. Basurok tupay. Nya orasan? 5. Kunam ka kwa. Mangan ka. Sabay. Mga raw. 5. Kaya tilo ka no dahil inang. Ayan. Makapatawag man din. 5. Alas 5. Makapagkatawa mo lang. Sumulang ka na. Makatiliw ko kulamlan ng manok. Sabi ta kumilaw. Sabay. Kawanlig ka. Kawanti. Makaluwa pa. Ado ko ame papanalmi nga ko bantay nga matida kami payagan jay ko. Jay Kamangyanan. barangay ta adayo gamen. Sarap ko na di tayo makakwakarayan magsudo. Hindi ko. Una kasi Lalim. nadya mo na. Sige. Ka mga bakita. Nalaing na inang agtiliw guys. Mangkan. Tagalog version. Ngisi taktikudo ta. Agnisip na rudan agwapay. Bading amo no nangisi no na Bayuli. kulay bayuli ito no aglilito po. Ay apo. Panaibot ang ibon mo chay. Ne! Ngipon. Ngipon. Nya ka mo basa? Ngipin kung Tagalog. Ngipon. Boom. Boom. Pinaibos ka nung Sakit nga rin, di niyo. pag-abot mo. Kesa no, magsakit ko, rin ka lang tutling it. Uri mo rin pasakit. Ang custom ko man kay Tutukutin namin kung tutis. Di balasa nga kagsangit ka. apay nga ay. Magsakit gaya mo. Hindi pa sing. Kung naman kutin na ka. Aming nga mata. Lebus at ngipon ko katataba ko. Bagam jay na. Bagam jay Ano jay nga bagbagam dati nga. Tabako na tanong mo di muksot at na may sanday. Madi mabalen. Madi mabalen may kat. Apay nga men. Sapay nga. Agkukutan ka na. Madi na Madi kami katabako. makatarabako. Tapos Ang tabako mi. nakapoy ti bagbagida. No, aglaba ka no ni Kaligaya. ang teligaya ko kasday nawan ta kwan. Maglaladot da no awan sigarilyo da. Nada tabako na kasday ka no. Nagragsak. Naawan, No awan kulay tabako na. Kasjay di pag pinagbrush na di bado na. Kasjay pabaliktad. Kasla baka Nuod tungod da. da. Kasta. Partak Uray la ka no mapigis Diba daw? Well, kanano. Kala ka mo lang nakain pa. Nakana niya day tay naka. Kabdo tayo. Nakanya. Nakana dyan. Kasjay na naka. Kaslala liwami lang ata tabakon. Dibliwang madi Ngam ko madimot. Madi na pintas ta ko unagyo. Uray. Ado ti masakit yo. Asok dayjay asok nga papanjay bagis yo. Awa mo sakit na Itatala ka. Kunayo ka di ka mga makadengag. Nagkata makadingagan. Natabungan lang niya ante. Istoryan da ka na. Ano kwa makasaw kay tita ti Baling kag manganti kwa gatas nga magsalag kante. Pararab na lang na mga anan. Kaysa Ay, agsal na garo dyan. Nagkapay na. Naginom. no kaya't naginom kung sala Tungtong data kwam. Awanan. Di kayo magkukusit kayo mag. Hindi kayo mo Nagigay ka tungtungan nyo. Katungkunin na. Hindi, tatlo ko. Tagalog. Much later. Ito pa yung susunod na challenge. Kung saan tuturo itong pinakatakip niya, kay Tekim.
Naubusan na kami ng Ilocano eh. Na-na-na-na. Wala. Sabi ng tipa sinuhaw ka. May pagano'n sa tipa eh. 1, 2, 3, go! DJ! Damihan na para maubos na. Gusto mo nga talaga? Nakahindi ako. Ma'am, kung gusto mo kain ng tiligaya. Kaya ng tiligayan. 1, 2, 3, go! Saktong-sakto, walang kawala. Walang ilag-ilag. Pwede na? Wala nang pa. Oo, pero magsayaw pa din. Harapan no? Ang dami ko kasi dito. Wala! Auntie Ligaya, it's your Mauubos turn. Sa kunti naman eh. Sala ka kay Ben. Ano ba, inom na? Kakayanin ko. Isa pa. Dala rumbor. Sa'yo boys. Sa akin daw. Sa'yo nakaturo. Next! Alam ang bliss eh, oh. Sa gilid nagdaan. Paikot mo na, paikot. Gabihan mo na. Gawin ko. Dami pala. Patay ka. Oh! Oh, Peng. Daan mo. Oh. Daan mo ha. Paikot na, Peng. Hanghang. Damihan nyo ng kumain. Oh, hindi pa say. Oh, isa pa. Sala ka kay Ben. Huwag kang madaya. Hoy! Ayun naman kung paano dyan eh. Ayusin mo, Jay. Dali, bilis-bilis para ano. Ne. Ne. Wala. Napapain mo na. Ano po niya? Please, kain po. Ako naman para baka sabing madaya eh. Okay. Wait lang. Mamaya mo na painumin. Madaya ka. Huwag kang madaya. Matapon. Magsayaw ka muna. Sayaw! Dali ka pa sa Yung bagi. Magana ako. Baka armoranas na. Inom ka rin dali ka kaya. Bilisan mo na! Okay, may sasayaw, guys! May sasayaw, dancer! Sa'yo si camera girl. Hindi na doon. Huwag ka naman chinelas! Tamang walang tanggihan. Makasangsangit na! Okay na yun. Meron na yan yung kutsara. Ikot-ikot niya na nga. Tama na yun. Sasayaw na yan. Hindi ah. Pwede naman kasing sumayaw eh. Sayaw! Magpalit ka. Ito naman. Ako na kasi mag-ikot. Huwag ka na magkanya. Nagsala ka na. Ay, pilit ko no. Napapaiyak. Anong malati? Ang kim-kim. Walang tumawin. Parang sa ating tatlo ah. Oh, try nyo rin magpaikot para walang ano. O, ikaw naman yung paikot. Gigi mo na. Kuduya eh. Pairay na. Yan guys, dito na lang po nagtatapos ang aming Samyang Challenge. Hindi namin naubos, guys. Hindi kaya. Samyang Challenge. Sana nag-enjoy po ulit kayo sa panonood. Thank you po! Thank you po!